Hindi ka mahiyan daw. Lahi na nga biko ba? Pas juga ka ba? Sus, kabalo na ko anak eh. Basta ingana gani nga mga style. Kabalo na ko anak. Dili na biko. Lahi na nga biko. Dahil ba yun ako? Ano ka, bes? Naunsa ka, bes? Magan ko sa akong uyab, bes. Ikot sa diri, bes. Mag-chika sa ta, bes. Anong pagkahitabo aday, bes? Butat ni bes. Nagsilog siya, bes. Uy. Dugay na ba kay may ato, bes? Asa na magkasama ko nga. Bes, kanang sakit, bes. Sa permiro na na, malimutan na gyapon nimo na siya, bes. Dugay na may kay may ato, bes. Manasakit kay sa kuha, bes. Bes, makakita ala ka mas more than him na lucky, bes. Ay, nasi hilak-hilak niya. Nagduloy, sakit na ko kay sa akong bati. Kagugmaan ko sa iya. So, unta gid ka umuman, bes. Kaso, bes, prelim exam din na mo karon, bes. Kailangan na kayo pumula ka. Bes, bes, salamat kay bes. Maragbigaan akong pamati sa akong dugang bes. Nga, nga, istorya ka. Sige, salamat kay bes, ha. Don't worry, bes. Ay, palabi diha, bes. Okay ra na kayo ra ni. Bes, mo adto na gid ko, bes, ha. Malate na ko, bes. Sige na, salamat kay bes. Sige, bes, bye. Istorya, oy, dapat nagi ko kay istorya ani ay. Manawag ko sa akong mga amigo be. Naki sa bagay itong naong. Butong gud niyo. Dami. Uy. Taon bi. Uy, si Kwan man ni oh. Si Sibiana. Parang manawag ani. Bago. Oh, hello. Janik. Yes. Asa ka karon? Una ako diri musaka ang butong. Ay mao. Nasira lagi yung Ano ta ka diri ba? Amo ba? Gibulagan ko sa akong uyab. Lagi lago, maayo kinahanglan ko gay ka istorya oy. Ah, sige, madto ko niya. Amanhin ka. Sige, may problema na basta ikaw. Ah, sige, sige. Di na lang ko mudayog saka, madto na ko diya. Sige, sige, salamat kayo. Paano man? Ato una na ako, be.